and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gibahayan ko ang langit. May mamambuagan ko imong anak, sir. Apanong kang manduan ko nimo. Kang makigbalik ko sa kong asawa. O sige, wabi taw ko'y labot kung makigbalik ka ba niya o dili. Basta ang importante nga buwagan mo ang akong anak. Likay na si Christy sugod karon. Sige, dada ka ang tanan mo mga butang ining baya. Og biya dini karon dayon. Og ayon na pakita sa akong anak. May mong bayran tigag dakong katidad. Aron mo tuman ka lang sa gusto kong mahitabo. Di na kinalang bayaran po kanimong kwarta, sir. O sige, karon dayon. Pangipuson ko ang tanan ko mga butang. Og di na ko magpakita pa ni Christy bisan kanu sa. Kana! Mao ka na gusto kong mahitabo. Sige! O sabay mo gidugayan. Lihok na! Aron dili ka maabdan sa paghibalik sa akong anak. Niya. Nasood ko na yung dagong duha ka bag. Ang tanan ko mga bisti. Ato ko, sir. O bahala ka nang musulti sa mga anak, ha? Kung mangita siya na ako. Huwag ka labot niya na. Ako na ka ng problema kung saon ko siya sa pagsulti. Huwag ikaw. Tambag ko lang, ha? Kung ako pa'y ikaw, balik sa imong asawa. Kay nagpaabot siya nimo. Ayaw pang hilabot sa kong kinabuhi, sir. Kaya wak kilabot na ko. Kanang imo anak mo'y bantay, hindi magpaduol na ko. Kaya siya mo'y ako gusto na ko. O dili ako. Diya ka na. Kung mapaduol ka pa gani sa kong anak, likay taman sa ginhawa. Oras nga masayran ko nga magkabalik pa kamo. Ipapatay tayo ka. Buiset! Nagtuotin na siya magkuul ko. Kung magkabuha kami ang iyang anak. Nagdugang-dugang labos kalabad sa kong uho. Basta ka di na ko magibalik pas kong asawa. Dili na. Ay, ni ano sa dengan gaon kong lalaking buwag sa asawa? Ahay, ako pa siya. Buwagan na lang niya katong Kriste. Umubalik siya siyang asawa. He, Gabit lang. Pari ka. Dong. May isugo ka, Dong. Kuha doon ka na kong bag. Nagisundan ko sa kong mga bisti. Oh, Dito sa ha? kong kwarto. Ay, woy. Ngano naman sa Dong? Gianam ninyo hagot ang mga butang ninyo ni Kriste? Ano na mo din ipuyo sa inyo, ha, Dong? Akong tanang bisti ang suot sa duha ka bag. Oh, pero, nganong... Wa na may si Christy lang. Oh. Nagbuwag na may. Oy, wala. Sa itong iyang giingon, nagbuwag ko no sila sa Kriste. Aw! Maayo hinuon! Sir! Sir Paulo! Sir! Sir! Petra, ngano? Sir, mahimo bang sulod? May balita ko nimo. Ablihin lang ka ng pultahan kay wa ka na gilak. Ah, lalaki ay. Sir! Sir! Sir, luag kayo po si Rana. Gitugaw ta kasi imong pagpahulay. Kadiyo tagod, ganihar akong nagmata. Aw! Sabi nahitabo ni mong mura ka magnagamos, ha? Sir, ganiya. Hindi ka nakamata, sir. Sir. Ay, may ibalita ang gukunin mo, sir. Og sigurado gayon akong balipay ka gayon ani, sir. Ay, kay unsa maganang imong ibalita, ha? Sir, si Dudong Rinaan, niya. Og nagdala og duha ka dagkong baag nga gisudlan si Mabiste. Kay nagbuhalag na kuno sila sa Kriste. Unsa? Si Renan o Christy nagbuwag. Ang amahan ni Christy ang hinungdan sa imong pagbiya dito, ha? Opa. Mawang anhilaw na ko sa ato mo istarog balik. Abi ko bag nag-away mo ni Christy. Pero Renan,
Mas may nga tinud-on mo na lang ang pagpakigbuwag mo kang Kristi. Kay siguro yun nga, masuko ang iyang amahan kung magbalik na usab ka mo. Murag hasol mga pag-unahuna pa. Kagami si Christy karong nagtipon. Busa diyon ako pagkita kang Christy. Gusto ko magkapatuno nagkalinaw unahuna ko. Bisaad ka na sa iyang amahan nga buwagan mo na ang iyang anak. Busa, usahan na lang ang imong hukom. Buwagi og likayin ni kadtong Kristi. Aron ang problema na lang sa imong asawa, ang imong atubango. Di na tamsig balik ko kisgutan ng Junis pa. Nagkahukom na ko. Dili na ko makigbalik niya. Mintras wa ka pa magkakitag laing babae nga himuon mo na usab nga kabit. May panahon ka pa sa paguna-una sa husto. Ug ang labing husto, mao nga mo balik ka sa imong asawa. Mula ka na ko pa. Ayaw na paglikaw. Magsultiw na ta. Way lami. Kapoy si balik ng tapika. Kapoy pa. Ay. Bisa kung saon. Di na gyud siya makigbalik pagkang Junis. Wala ko'y mahimo pa kung mao gyud ay nakabot nga hukom ni Renan. O panalipay na lang ko. Nga nagkabuwag na kamo adtong Kristi. Hello? Mayo kay nakunta ko na yun ikaw sa imong cellphone, Junis. Tungod kay may balita ko nimo bahin ni Renan o Kristi. Unsa ka na pa? Junis, nagbuwag na si Renan o Kristi. Tinuod ka, Pa Paulo? Oo. Musa, nausab ang akong unahuna nga inay, muagni na nga magkabuwag na lang kamo singpit ni Renan. Mo'y gusto ko karon nga magkabalik mo. Mao ginay gusto ko nga mahitabo pa. Kay bisan ka mong tanan pa. Bisan ka mong tanan ang utambag na ako nga magbuwag mi dili ko masugot. Pangitaay lang yun og paagi nga malukmay mo ang kasuko sa akong anak. Ug mutuo na siya nga wa ka makasahan niya. Hain karon si Renan pa. Di na sabay. Milakaw og bag ulang nabalik. Ug tuwa siyang kwarto. Sige pa, mo anak ko karon dayon. Sige, bye. Ay, salamat. Salamat taon nga nagbuwag na sila si Christy. Dili ko nalugakan ang pagpakikita kanunay sa akong bana. Kinahanglan nga magkabalik mi. Kay pipila ka buwan na bagikan karon. Manganak na ko. Oh, kinsam karong sakinan nga niabot. No, Junis. Di ko musugot nga makikita ka ba dong Renan. Bahala og kapila pa sila magbuwag og atong Kristi. Basta ayaw nagyugpakita pa sa imong bana, Junis. Mo ka na. Dili ma. Mao'y sugit na ako ni Pa Paulo. Nga padayonon ko ang pag-agni sa akong bana nga magkabalik mi. Ug dako na ang kahikayonan nga mubalik na ko ang akong bana. Kay wa na sila si Christy. Ug ma, pa, palihog lang. Mato ko sa ilang Renan. Ug ayaw mo pag-apas na ako dito. Ako rin mahibaw nga musulba din ang akong problema. Sige, arin ako. Ay. Manuel, dili na lagi ko gusto nga magkabalik pa sila si Renan. Dili na. Kay mahimo lang miserable ang iyang pagpuyoon niya upan sa iyang bana. Kinisab si kumpadre Paulo. Wa ko makasabot sa dagan siyang utok. Bago pa gani siya nga nakikita nato. Og siya pa mismo misugyot nga tabangan tagang si Junis nga musugot nga makibuwag siya ni Renan. Unya karon, siya pa misugyot kan Junis nga makigbalik karnyan. Otrong way klaro nga mo desisyon kining amahan ni Renan. Makalagot siya. Mao magkay inyong sabot nga tapangag hangyo si Junicer. Nga musugot na lang nga magbuwag sila sa dudong Renan. Unya nga nung kalit mang nausab ang imong rahuna. Ay, ambot boy Petra. Huwag ko magkasabot na ko. Karon nga nasayod ko nga nagbuwag na sila si Renan o Kristi. Murag dadasig magkus pag-agni nga magkabalik sila. Mintras dili pa makakita og laing babae nga kabuangan si Renan. Mapasinta. Mamasinta nga magkauli ang duruha. Ay, naglibo gayud ako.
Wa gayud sad ko magkasabot ni sir. Ay nahala ikaw gud sir. Pero ikaw ra ba yung nagaingon nga wala na gayud gusto pasirinan kang Junes? Aw, nahala, mamasin lamang gihapon kita. Basin pa di ang kaluhi ang sa Ginoo ug magkabalik sila. Karon, inigpauli na ako. Sultihan ko dahil si Renan bahay ng hitabo. Malipay ka lang siya. Sa katapusan, gihatag na sa Ginoo ang tuki na namong kipangayo ngayang ihatag. Natuman na ang tanan. Sa dili madukay, matao na gito niya ang una namong liwat nga bunga sa mong pagminalay. Huwag ko makasabot ini na. Huwag din isabay ang auto ni Renan. Huwag kang Daddy Rafael ang niya. Gikulbaan na pa ko na. Maayo kay niya ka na, Christy. Daddy! Kaganihan ako nagpaabot nimo nga mabalik ka. Gituyo ko nga dili mo lakaw hangtod nga dili ka maabot. Daddy, nga niya ka? Huwag si Renan. Hain si Renan. Christy, wa na sirinan. Gipanghipos na niya ang tanan niya mga bisti og mibiya na siya. Kay makigbuwag na siya nimo. Unsa? No! Dili ko masagot ka mobila siya. Giunsan mo si Renan, Dad. Ganun milikaw siya. Dili ba hita mong mubiya siya kung waka pa gibuhat niya? Wa ko'y gibuhat gawas lang sa paghangyo nga biyaan ka kay dako siyang minyo. Og nasudlan tingarig Espiritu Santo ang iyang utok og misanong sa gusto kong mahitabo. Mao nga tuwa. Mibiya o gida ang tanan niyang mga butang og misaad kini nga dili og dili na gid sa magpakita pa nimo. Dili, Dad! Dili mahimo nga magbuhag me! Tungod kay magdos na ko! Nagsabak na ko sa una na mong liwat! Unsa? Ikaw? Ikaw, Christy, nagsabak? Mabdos ka na, Christy? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!